pahulay. Sinati ka sa tanan kong mga paagi. Gisusi mo ako, nakailaka ka na ko, Ginoo. Bisan sa wala pa ang usa ka pulong dinhi sa akong dila. Ania, o Ginoo, nahibalo ka na sa tibuok niini sa akong luyo ug atubangan imo ako nga gipiit o gibutang mo ang imong kamot dinhi kanako ang maong kahibalo katingalahan ra kaayo alang kanako hataas ra kaayo nga akong kabubuton. Gisusi mo ako, nakailaka ka na ko, Ginoo. Sa mong kahilom, mamalandong kita. Karon, paminaw na sab na to ang basahon dos. Ginutlog gikan sa unang sulat sa San Pedro. Tungod niini paglipay kamo bisan tuod sa pagkakaron. Kinahanglan magsubo kamo sa mabong panahon. Tungod sa daghan ninyong mga alantuson. Ang tuyo niini mo ang pagsulay ug tinuod-dugayon ang inyong pagtuo. Kay bisan gani ang bulawan lumalabay lamang. Sulayan man pinagi sa kalayo. Ang inyong usab na pagtuo nga balilog pa kay sa bulawan. Labi pa ang sulayan aron malibot. Unya makadawat kamo og mga panggay, himaya og dungo